Okay, brother, ato ring sigutan ning giingon diri sa Mateo 19:16 ang dato ug ang batan-ong punuan. Akong basahon og tin-aw og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsabay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. 17. Kanya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo. Nanaay usal lamang ka maayo kung gusto kang musulod sa kinabuhi bantay ang mga sugo. Last verse, kaniya nangutana siya, hain man niini. Og si Jesus mitubag kanya, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksig baka.